Patay ang usa ka lalaki sa Taguluan, Misamis Oriental human gipusil sa wala pa mailing sospek. Kapulisan gituhang may kalambigitan sa illegal nga droga ang motibo sa krimen. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dead on the spot ang 55 anyos nga lalaki human gipusil sa wala pa mailing sospek sa Zone 2 Poblasyon sa Taguluan, Misamis Oriental pasado alauna sa kadlawon ni adtong Domingo. Sa investigasyon sa Taguluan Police, kalit misulod sa panimalay sa biktima ang usa ka lalaki o gipusil ang biktima punting sa iyang ulo. Nakadungog na lang kuno ang kauban sa biktima sa panimalay sa sagit ni Ine og nakita na ang pagsibat sa suspitsado. Sa pagsuta sa otoridad, anaa sa tulo ka mga basiyo sa gituang kalibre 45 ang na-recover sa crime scene. Actually, aduna na sila nakuha nga CCTV footage kung asa kini sila naggikan, no. Ang nahitabo ni ini gikan kini sa mga 30 meters lang sa gikan sa ilang balay, na adunay dalan nga maagian sa mga sakyanan and ginugdanay pa kini sila sa maong suspetsado paingon dito sa panibalay sa maong biktima. Wala pa gipagawa sa PNP ang CCTV sa insidente tungod sa nagpadayong investigasyon. Matod sa kapulisan, posibleng dunay kalambigitan sa illegal nga droga ang motibo sa pagpatay sa biktima. Base na sab sa ilang nakuha nga impormasyon ug ebidensya. Aduna kini sila mga information nga ilahang nakuha gikan mismo sa cellphone sa maong biktima. Dili pa ako pwede, wala pa kitay authority sa pagbutya kung unsay ana nga that will lead to their investigation. Ginatun-an pasab karon sa PNP kung duna kini kalabutan sa nahitabong pagpusil patay sa usa ka babae sa Barangay Santa Cruz sa Taguluan karong bulana human migawasab nga tungod kadto sa illegal nga droga. Panawagan nato, no, labi na sa maong paghitabo, labi na sa atong katawhan sa Taguluan, Misamis Oriental nga i-report, no, sa ato ang kapulisan katong mga nakasaksi sa maong insidente to give information sa ato ang kapulisan sa Taguluan para hingpit nga matagaan nato justisya ang maong pagkamatay sa maong biktima. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez. 1 Mindanao.